kay Sinai. Nini nga dokumento gipahinumduman sa Santo Papa ang kaparian sila nagunang katundanan sa pagpakalawat o sa samang higayon misubli sa gahom sa simbahan sa pagdiligar nini nga katundanan ngadto sa mga dili pari to touch the sacred species and to distribute them with their own hands is a privilege of the ordained, one which indicates an active participation in the mystery of the Eucharist. It is obvious that the Church can grant this faculty to those who are neither priests nor deacons, as is with the case with acolytes in the exercise of their ministry, especially if they are destined for future ordination or with other lay people who are chosen for this to meet a just need. Sa sinibono, ang paghikap sa nakonsagrahan nga ostya o bino ug ang paghatag kanila uban sa ilang kaugalingong magkamot usa ka pribilehiyo sa mga naordinahan sa mga paring obispo. Din kini nagpakita sa aktibo nga partisipasyon sa ministeryo sa Eucharistia. Apan klaro nga ang simbahan makahatag nini nga fakultad ngadto kanila nga mga dili pari o dili diakono sama pananglit sa mga akolitos diya sila pagtuman sila ministeryo. Labi na gyud kung sila gitumong alang sa ordinasyon sa maabot nga panahon usab sa banglay kung magipili ang lang nini aron sa pagtubag sa makaturangan nga panginahanglan. O John Paul II, Santo Papa ni Dominican Sinai, 1980. Another from John Paul II on April 17, 1980, miluwat siya nini nga dokumento Inestimabili Donum. Dinhibisan kung dipahayag sa Santo Papa nga mahimo sa mga dili pari ang pagtabang sa pagpakalawat apan sa samang higayon siya mibadlong nagtong mga pari nga nag-abuso nini. The faithful, whether religious or lay, who are authorized as extraordinary ministers of the Eucharist can distribute communion only when there is no priest, kung wala pare, deacon or acolyte. When the priest is impeded by illness or advanced age, tiguang na kayong pare, o nasakit ba? Or when the number of the faithful going to communion is so large as to make the celebration of Mass excessively long. Accordingly, a reprehensible attitude is shown by those priests who, though present at the celebration, refrain from distributing communion and leave this task to the laity. Tinaw kaya itong si Isibuano, ang magtotoo, reliyoso o laiko, kinsa natagan sa katungod, isip, extraordinaryo ministro sa Eucharistia, makahatag sa kalawat sa gayon, lamang nga walay pari, diakono o akolito. Unang pari, dili makahimo tungod sa sakit o sa katigulangon. O kung nang gitaganon sa mga matuhon nga mga lawat, labihan kadako nga mupahimo sa pagsaulog sa misa nga dugay kaayo. Pinasubay nini usa ka salawayon nga kinaiya ang ipakita nadto mga pare kinsa bisan kunana sa kasulugan dili mo tabang sa pagpakalawat ug mupiyang dili nga bulaton ngadto sa mga laiko. O klaro kayang kanang disiplina ini kung napat nga iglawas niya mo patabang sa laiko pero kung naay mga kakulian mahimo sa doon si Juan ang atong episkopo nisa official brother Andoy galing uuna siya pumunta Ayaw na pala. welcome ay hindi po tayo si brother Steve I-introduce mong kaugalingon kung asang simbahan. Ako si Brad Steve Moralville, nakalunggo sa kasakop sa Columbus, tal nga Katoliko traditionalist. Ako yung mga nagpumutana na kung Madalvin. sige Madalvin, anang imong gisgutan nga mga ito imong ibasa sa unahan, ano sa mga nahitabo na panudlo? ako maning diskutan, Brad, ang kaning Fidei Custos sa ginika kanang dokumento sa Santo Papa, 1969. 1973, Imensay Caritatis. Sakto na. Kanang kung saan ko lang dokumento, Fidei Custos, 1969, ug Imensay Caritatis, 1973. Unsa na siya kanang pagtulunan sa simbahan o sa Santo Papa lang na?
officially nga panudlog Dili. sa Santo Papa Dili kay- na ipadawat sa tibok kalibutan. Santo Papa ra. Oo, Dili sa simbahan. Dili para ginisimbahan kay Santo Dili. Papa. He is acting here to teach all Christians, Catholics to Ay. accept this. Yan Kay parte man ni sa misa. Yan napita baron ta. Don't argue. Brad, Bumbo, This question. Saldi, objection kay murag mo komentaryo na mga sa bubara mo. So he is arguing, he is not questioning. Para para dili kanang mga kuan mga kuan sa Santo Papa mga decree dili man na siya Question lang, doon may komentaryo. Dili na sa Question lang. kuan, dili na sa Bumbo Saldi. ang magisterium simbahan, ang Santo Papa dili magisterium. Okay. Patuman sa magisterium. Dili man siya mo barok ulta na. Doon na tayo sugyot aron matigayon ta. Dito, to Minsan kinsa na to, no? Dili maayo nga mo argue. Yes. And may Cross komentaryo. examine lang. Direct question. Manupot lang kayo. Pagsupot mauman ang pangitag hungaw ba ang argumento sa isupot. Kasi man sir, yung mo kana. Emo sir. May Kana. kumado, yung hindi mas magwang muna ko. May hapon na sa tanan, no? Si Brother Renato Codera. Ini. Bumbo Salay. Ang ako muna pangutana kana na ang subo man na sa Santo Papa nga din si Pope John Paul Isikan. Kanang subuha sa Santo Papa wala ba na mahasupak sa balaod sa magisterium? Ano yung tubag? Ang Santo Papa, maugay gitahasan sa pagpreserbar sa tradisyon sa simbahang Katoliko o sa gusto gid nga panudlo. Exercising an infallibility nga gahom niya nga gihatag ni Kristo kaniya sa Mateo 16:19, Lucas 22:32, nga di gid mapaktas ang pagtuo walang every time he teach ex cathedra para sa talang Katoliko. May tungod man ni sa misa mo ang pagpatabang sa mga liminister gideklara sa Santo Papa alang sa tibok simbahan. Not responsive. Oh, ex cathedra nga mao ning mga dokumento ha. So di ni masayo, gusto gini paririni ug mao ni interpretation sa tradisyon nga dugay na kay sa simbahan Katoliko. Okay. Sunod nga pangutana, mayon ka man nga ex-cathedral makakita ka, makahatag ka ba og dokumento to prove na kanang sugo sa Santo Papa ex-cathedral? Pastilag someday. Kan Makakita ba? Makakita ka ba dokumento nga kining sugoa sa Santo Papa iyang giproklamar as ex-cathedral? kini tanaw ha. Iminsay Caritatis 1973 gihukman sa Santo Papa na ako lang gihubad sa binisa kay English ning nasa sulod nga makatulungan nun ang pagtukod og mga extraordinaryo ministro kinsa makapalangalawa sila kung galingon ug ngadto sa mga magtotoo ubusan na latid lang ang mga kondisyon isulti ning tulo ka kondisyon diri una panahon sa misa tungod sa gidaganon sa nanimba ug kalisod sa gibati sa nagsaulog ang mga pare nga ordinaryo ministro ikaduha gawas sa misa kung malisod tungod sa gilayon sa pagdala sa ostya labi na sa Viaticum adto mga masakiton nga may kakuyaw sa kamatayon ug gilaganon sa mga masakiton labi na nga opisyal ug sa samang institusyon nagkinahanglan daghang ministro so duha ni ka kondisyon na ani so ang Santo Papa makatulungan nga nagtudlo og extraordinary lay ministers May follow-up wala. sumala sa Minsay Caritatis 1973 Ako lang iklaro nga ang ako gipangayo ex-cathedra nga declaration pero wa man ko'y mabasa diya sa iyang gibasa nga ex-cathedra pero padayon ko kay nahibaw man ko sa porma sa ex-cathedra once nga mo deklarar na gani ang Santo Papa as kana na ang head Yes, of the question. as a head of the church mo purong mo kuan gyud na siya og Argue. ex-cathedra nga we confirm we decree ana gamiton niya ang tibok Bakit simbahan mo pa kayo ex-cathedra? ex-cathedra nga Ayaw siya kapakita. wa siya kapakita Kasi follow-up question. follow up question yeah sunod ako pangutana pre do kining not argue ningon na siya sa diretso pangutan sunod ka pangutana oh sunod ka pangutana kining Santo Papa ba mao ni ang magisterium ani ang tubag ako na lang gitubag ganina Day Mediator Day sa 1958 sa usa ka Santo Papa, Papa Pio, Noybe miingon yun. Ang Santo Papa dunay katungod. Yani giuna na nato ni Max Bacalso last week
nga doon ka tungod pagbag-o rito, pagtudlog kung sa mga buhaton niya sa ritos misa. Siya may nakatungod pag-interpret. So, ex-katedral niya ako, yung Minsay Caritatis, 1973. Gihukman na sa tupapa, pre. Kanang ex-katedral, ganit pasabot ka na, ipanawat na sa talang simbahan, mabito na kibot sa katolikot niya magsimbahan. Ex-katedral na, ang mangita kag litra, sa totoo kasabot sa ex-katedral. Okay, lala po kayo. Emo, Barganoy. Bird Kanoy. Brother Roberto Canoy. I hope di mo komentary si Bird Kanoy, di mo review. Direct question. Why argument? Oh, direct question. Sabi rin siya na. Ang pangutana na ko, Brad, Aldrin, sa katibukan nga pangulo sa simbahan, ug labi na yun sa lokal na simbahan, labi na sa pangulo sa archdiocese, mga bispo o kardinal, kung mao'y musulti, atong tuhuan, tumanon, sabagay lang. Oh, simple kayo ang imong pangutana. Tumanon, yun, labi na ang Santo Papa o ang magisterium. Katiguman sa mga kardinal sa obispo, mutudlo pag yung ex-katedra, o lagi nang tumanon ng Minsay Caritatis, Fidei Custos, nagpugibasa nila, Dominica Sinai, Ines na Bamili Dunong, 1983 Code of Canon Law, Catechism of the Catholic Church. Oh, tumanon gini, nawaman mo yung Manon yun. Kung ang kardinal mo ingon, Kardinal? o kardinal lang ha, ngayon nga, kung muingon siya nga, ang pari lang ang makapakalawat, why makagunit tiya gawas ang pari. Ang kardinal nung magsulti niya na, usaman, uyunan na to, supakon. Nagtubag, kung kardinal musultian na niya naluwatan na ni mga dokumento sa Papa sa magisterium para sa tibok kalibutan, nasupak siya sa magisterium, usa naman sa kardinal, dili sa tumanon sa mga katolikong alay ko. Supako ng kardinal, kung kinsa na, kinanglan masunod ang magisterium, Santo Papa, nga ni luwat na nili, daghan kayo, Dominica Sinai, Ines na Bamili Dunong, 1983 Code of Canon Law, Catechism of the Catholic Church, the Minsay Caritatis of Fidei Custos, mo ginisundon. Di na kardinal nga, mayngon nga, Pangutana. nagdili pare, di papilon pag Buot sabdon ba nimo nga administer. kini si Monsignor Chris Garcia o kini si Cardinal Vidal na nag-ingon nga ang pare lamang ang makapakalawat, way lain nga gitagaag katungod. Buot sabdon nga nisupak sila niini sa Papa. It would be a hearsay evidence on your allegation on your part if you do not bring with you Brad Bert Canoy kanang official document na ng mga kardinal nga mag-ingon nga doon pinirmahan nga priest alone tanawang to na kung sa kondisyon diha Okay. sa sulat dili kay magbutang-butang tag wala tayo Dili siya. ato ang kuan dinhi. Dili ari kini ato ang kining Latin English booklet misal guide ni sa Redentin Masa. Ano ang babaw si Monsignor Cristobal Garcia, kuan siya kanang chairman sa Commission of Divine Worship. Kanya imprimatur si Ricardo Cardinal Vidal. Siya na klaro kay ni. Iyaha gini ha. Kanya nag-ingon dire atong masahon. Communion in the tongue is the only way allowed for the communicants to receive the Lord. No one is allowed to hold the sacred host except the priest. Sama, uyunan na to, pakot. Bisaya. Ang ipasabot na walay usa nga gitugutan kung tao nga pagpupot, pag-distribute ni anang pastiya, paghatag, gawas lamang sa pare. Ang kardinal o ang si Monsignor Chris Garcia ang nag-ingon, pangutana, uyunan tani o supakon? Anang tubag ang kanang imong gibasa nilubsat og imprimatur
mahitungod sa Tridentine Latin Mass, sunod magyapon na kay i-preserve ba na sa simbang Katoliko. Ang mga regulation na nagisunod ka strictly mabitan na sa sumurong pontificium ni Papa Benedicto XVI, gipadayon yun ang Latin liturgy. Nga mihatag po sila na si Chris Garcia Monsignor ug si Cardinal Vidal og nilos sa itong imprimatur, nothing contrary to faith. Pero Tridentine Mass na ginato na lang ito bag last month, last week. Salat pangutana. O, nindot. Sunod. Buot pa na itong sakto nga may kalainan di ay ang misa nga dili Tridentine o kining Tridentina misan. Doon na ba day kalainan yan ang mga misaha? Kaya kini para raman day ni sa Tridentine Mass ang kining gisulti karon. Ano ang tubag? Ano ang tubag? Doon na yung kalainan kay dili man na parehas sila nga misa nga rito. O unique man ang usa extraordinaryo. Kanang Tridentine Latin Mass ako sa ordinaryo kay Novus Ordo Missae. So kung ay kalainan ko di na lang sa paki. Kung ay Ata kalainan. na to sponsor. Lain po Lagi mo tayo sa mga tanong sa sunod pa. Ikaw, Brad. Asa ka nga simbahan Ay sa mga ano? Sulti ang alan. Alan. Isang ngalan, Brad. Bayan sa Distel. Ang mga tanan. Love and care. Ang haganting ng mga life ko, nabay katungod, mintig katungod, kadilahan, pagpakalawat sa mga personel. Ako mga sana, bisaraman sa ipapa ko, malaon na nanay katungod. Kung ginasakan man, tinang ba kayo, tukman ba kayo, wala ba kayo nagsumpak sa mga tuloy ko. Wala nga sumakan. Pagkauban. Oo, magsabaki. Ang isopag ana, Brad, kanang traditionalist. Pero ang katong mga dili muuban sa traditionalist nga mutuman sa mandal sa Tupapa nga gitudlo kini para sa tibuok kalibutan, isip magisterium sa Tupapa nga gidawat sa kardinal ug bispo sa tibuok kalibutan, kini nga mga sitwasyon mahitabo na. Kini number 1 kung ang ministro nga gisgutan sa Canon 845 1917 wala kasabot kung may pare. PD Custos 1969. Ikaduha kondisyon kung nagnaandan nga ministro ang pare dili makapalakalawat nga walay kalisod tungod siya masakiton ang panglawas, katigulangon tiguwang na kayo o sige pangalan si pastoran nga pagpangalagad o katapusan ni katulo kung ang gidaghanon sa magtotoo nga bud mo kalawat labihan gid kadaghan ug kadako nga kasulugan sa misa madugay pag-ayo. So mamit nga tulong nga kondisyon nihatag sa Tupapa PD Custos 1969 ang padudlo sa magisterium do na extraordinary ministers of the Holy Eucharist. Salamat. Lahat pag mo tayo ikaw, Brad Ragasa. Rodi. Ano si Brother Kasa. Panahubog nyo rin. Ay, ikaw sa. Ano, inspector sa kapulisan. Si Brad Romulo Brother. Hinandoy. Asa ka na, Sergeant? sa Mandawi City. MCPO. MCQ. Brad Alvin usa na kapunguta na Dool ang baba niya. kining balaod ni Pope John Paul II nga gitawag og PD Custos. Panahon niya itong 1969. Diin gitugutan niya ang mga laiko, ang mga lay ministers sa pagpalawat. Di ba nahisupak man gini? Kawa man ni mahisupak sa official teaching, sa unang official teaching sa Katolikos, sa Council of Trent, nga giditan ang mga laiko sa pagpalawat. Anong tubag? Wagid kasuba. Kaya naman, when the Pope exercises his infallibility pag-teach ex cathedra alas tibok kalibutan sa mga Katoliko sa simbahan, di gid masipyat. So, wag gid magsumpang ini sa unang nga mga tradisyon kay siya may right interpreter of traditions and even the scriptures. So, Kumutan ako, bro. Si Juan, Brad Ragasa sa. Rodi sa Rodi. Panahubog nyo rin. Brother Kasa. Daghang salamat. Sulti, first Ako name, si Rodi Racasa, Rodi. usa sa humanism. Okay na. Ako na control rin. Mga kaigsunan, klaro kay mga kaigsunan nga sumag yun sa isulti ni Brother Alvin, naghihukman yun sa Santo Papa. Punta na. Ako sa i-premise nga iyang giingon, naghihukman sa Santo Papa nga ang mga lay minister makahimo pagpakalawat tungod sa
kadaghan sa mga tao mga lawat di maato sa pare. Usa na ang kondisyon. Unya si Brother Canoy sad ang pare sad ni si Chris Cristobal niingon sad nga walay gitugutan Hindi batal. ng mga lay minister pangutana ni sunod. Kuan niya ko. Ang akong pangutana ani walay gitugutan matud sa pare sad nga si Chris Cristobal nga walay gitugutan nga lay minister pag distribute sa Austria gawas lamang sa pare ang pare ra gyud matud niya unya ang kang Brother Alvin nga mahimo di ay ang akong pangutana nganong nagkasumpaki ning mga Katoliko kinsa man ihawon nila ani sa papa ug kining si Chris Cristobal ali ko say Kumbaga, Brad. Ako lang ito mag Ano? Ako lang ito ba ganina nga wala magsumpaki Brad Judy Recasa kay ano man kanang extraordinary form nga gigamit dan ni Cristobal Garcia pipila ron sa maning bahay dia wa man makondisyon diri so kini kadang lang extraordinary ministers pero kung kining tulo ka kondisyon existing walay daghan kayo mga lawatay na mataas ang misa tungod ini sa Pentecostos ug Iglesia Caritatis gitugutan ang extraordinary ministers so wala magsumpaki kung extraordinary form nga gipadayon sa sumurong pontifisyum ni Papa Benedicto XVI dahil mo request kardinal, obispo o pare magsaulog sa misang Tridentin gilagala si Bang Katoliko, balido na nga misa wala gisupak na to sa magisterium pero wala ginaw may kondisyon da nga daghang tao na masakito ng pare o man, may man makondisyon so pwede dili paggamitang extraordinary Last question, Brother Casa. kasi ito ba mga kaigsunan gitugutan yung kuno na nya kay unya do kuan kita mo question na ta mo kuan sa ta kuan wala kan ingon man ka nga kining si Chris Cristobal lagi ni angkon man gining kardinal nga wa gyoy makakalawat gawas lamang sa wa gyoy makagitugutan pag distribute ang Austria gawas lamang sa pare imang gyud ani ingon ka dili na sumpaki ang usa ni ingon nga makahimo dili na sumpaki unsa man imo tungod na kay juta lang manimba dito juta lang mga lawas bikas moingon ay ka nga wa magasumpaki unsa man nagtubag ka Ibalik naman yung bumusaldi. Kanya, wala magkasumpaki lagi. Kaya kanang paggamit sa extraordinary minister sa Jody, paminaw. Pwede ka maminaw. Sige mo nakagunaon na lang sa akong pagsukot. Ang kondisyon, tuluran ni ka-kondisyon nga mugamit ng extraordinary ministers. Kanang extraordinary form of the mass nga gilarga sa sumurong pontifisyum nga gamiton usahay sa kardinal, obispo, pari nga kanang Tridentin Latin Mass ang sitwasyon na wala maling tulong ka kondisyon so kay gilarga na sa simbahan balito na wala yung ministers gamiton mo nang gipadayon yung pulang palaod niya ang pari nagyot nga celebrant mo imukuha na mo pakalawat kay wala maling tulong ka kondisyon so wala magkasumpaki pero sa laing bahin kining lubos or dumisay nga ang tulong kang kondisyon na amang gini dili man niya extraordinary kay ordinary form of the mass man eh. So mo ning tulog ang kondisyon mo gamit og extraordinary ministers yung manani sa Santo Papa Iglesia Caritatis 1973. Engineer Batikin. Brother Batikin, born again, ginay. Sa fundamentalist nga, born again Christian. Ako pa ko tanong, ini Bro Alvin kay di lang mo argue pero nakasubay mo ko aning issue kay sa panahon pa sa una nga doon na pa sinuktanay, no? Katong balik-balikon ba nga naa sa catechism ba nila ito? Na ang gayon nito nga only priest has the power to consecrate and to administer the Holy Eucharist. Na-amend na ba ito siya? Or kay kaya bang balaod, effective pa rin siya until ma-amend? Kung hindi siya ma-amend, therefore, kinahanglan ba na siya i-enforce? Pangutana. So, ma-amend na siya kaya kung pa ni ma-amend, kinahanglan ba na siya i-enforce? And then, kinsa, naaman kayo mga gipang sitar na mga dokumento nga nagtugot sa mga laity, provided nga ma-make to mga condition, katong mga naghatag anang exemption para magkatugot o mga laity, kinsa man sila? Are they the same people who gave this law sa only priest has the power to consecrate and to administer the Holy Eucharist? Ora siya, thank you.
Nindot ka pangutanan ni Brad Ray Batikin. Okay, okay na to. Ang tubag ana, kanang katong statement sa una ni Papa Pio, only priests have the power to consecrate and administer the Eucharist. Rightly interpreted na sa mga bagong Santo Papa karon. Wala na giamindar nga giusaba o gibag-o o gitangtang, kundi gipadayon nga pala rightly interpreted lang na. Kaya nga naman ang formula, doctrinal formula is consecrate, duha yun ka verb, and administer. Wa man lagi mo nga consecrate alone na second article doctrinal formula kining administer alone. Kaya kung gibuhat pa lang duha ka verb kanang administer alone, dili pwede ma-extraordinary ministers. Usama na ang extraordinary ministers, dili mo konsagrar, mo pakalawat na administer. Wa masumpak sa doktrina ni Papa Pio V. So, rightly interpreted by the popes now until Benedict XVI. Okay, sige, Bukos Brad natin. Efren. Daghang salamat Mr. Moderator niya. Kauban na yung Brad Admin. Okay, pagkata. Pwede ra mo 1 minute. Ako lang, huwag kong dilang buwan. Kining, kumplihan ako lumay. 1 minute. Eh, di mo kumutan na, pero ang diskutan ni Brad Danoy, ako panahon ba? Kung sa amin mo kuling panahon po. Redirect ko sa turning nga, pwede kumutan sa kinsa ko. Redirect na lang. Kung sa examen, kung negative ka, kung busurapos ka. Ayun. Ikaw dyan na siguro, nag-time Di yan. sa ni one-on-one debate. Iyon taga nag-cross-examination, ang tuyo niya nag-unsa hungaw ba kung Ako lagi. Ang nasa recommendation and betweens to. I-redirect na lang, friends. Kung dili ka mo-cross-examine, Ayun na. O yan lang, Brad Efren. ako mo, Ang ginoo sa... Ang tanang dito. Misa na sa langit. Sa Diyos. direksyon na direksyon ko cross-examine. Ipahingusgan magkain sa mga Katolik Pilipinas kining pagtutunan gikan dito sa Papa. Gumikan na kanini ang gitawag nila pagpangalawat. Kahutang nila nga tinuod yun. Kung sa may ang ako pangutanan ni, gikan ba pili sa Diyos o gikan lang niya itong Papa? Ang tubag. Sa part gani nga ipatundo sa Papa in its official capacity, panay natin ni Minsay Caritatis nga mitugod sa extraordinary ministers, gihukman sa Papa nga makaturunganon ang pagtukod ug may extraordinary ministro, langkob na sa Mateo 16:19, pag ni Kristo, ang yawi akong gihatag kanimo Pedro, ang imong gapuson sa yuta maginapos sa langit, gikan gyud na sa Dios. Ang imong badbaran sa yuta mabinadbaran sa langit. So gikan na sa Dios, dili na sa Papa lang. O si Pedro mo lagi ito, di man ito sa Papa. So, lain pa nga po pangutana. Ayok ka kay si Pedro man. Question. Ikaduha. Si Jesus, Ako na yung buta sa likuha sa pan o sa dugo. Katong daan niya nga to. Niingon ba si Jesus nga dito kay mo matinunan magid sa amahan si Jesus, anak mo isa sa Dios. Niingon ba sa mga apostol kuha ato sa kadaan nga to? Alvin. O gikan mo kana, ingon ka man nga gikan mo kana. O gikan man na sa Dios. Nganong nagka-contradiction man ang pagtulunan ni Jesus o kanang sa Papa. Pero kayo tumok-tumo na dili. Tugang lagi tinuod. Sama po ka na lang. Ano ito ba? Dili na sa paki, nahalap lang ni mo Brad ang pagsabot ni mo sa balang kasulatan. Iwan man itugan diha nga ganun sa mga apostol. Ang sugo dito, kutobra sa mga pari. Huwag man tagamalo sa sitwasyon na ito. Ko ang pagkatanawa, Wala masumpaki. ang gingon ako si Jesus na nagniyapod sila. Nikuha siya paano sa para na ang sabino. O gihatag niya, mismo siya naghatag. Kaya mo magisulti ang Santo Papa nga nagtuman sa braw sa Diyos, nganong nasumpaki man eh. Ang ako lang pangutana, tubag alantarong. O nasumpaki man ang gimuato ni Jesus o sa Santo Papa, kinsa man, kanini ang gituhuan ni mong Papa, nagtuog ka nga sayop ni o sakto. Kaya mo magigipamatudan. Your question is based on your question is based on an allegation. Ngayon ka, nganong nagsumpaki man eh, imo sa improve nga nagsumpaki. Mo may So, dalagi.
Kuani, assumption na ng probata, fallacy of assumption ng probata. I-assume na nagsumpaki. O pa nga isang state of reason nga nagsumpaki. Naunsa man ka. Ikaw talaga glasapan, ano yung mali pasumpaki yung sa dokumentos, Papa. Mara o, hindi ko na siya satisfied sa mga ato pasa na po kang attorney. Okay. Komentary mo siya. Yung mga po na attorney. Tarungan ko ba? Brad Alvin. Kining pagsitar nimo sa Fides ko talaga. 1969. Buot pa na itong ipasabot at makaroon. Nga kaning pagmakalawat himuon sa dili pare ang sugod may 1969. Anong tubag? Attorney, 1917 base na napo na yung sa kondisyon na naghukot na, nag-angkla na dito sa Canon 845, 1917 pa sa ginawatan ng Code of Canon Law. Ako bukatan nagsugod ba sa 1969? Yung okay. Okay, 1917, pwede na, ang balaod. Makasulti ba ka sa tuig yun na nagsugod ka ng mga dili pare nga magpakalawat? Ani attorney, ang panginahanglan mo nga na meeting ko sa kondisyon. Makasulti ba ka? Kasulti. Unsang tuig ka? Nagsugod yun nga dili pare magpakalawat. Ani ang tuba? Kung pasagot mo officially, yun nagikan din giluwag sa tubapa o sa mga sa madisyon lang kung sa mabismo idawat sa tibok simbang Katoliko 1969 Fidecustos nagsugod na. Ano man niya ang dokumento dito naligar. Makasulti ka. Kasulti. Kasulti na Ano mas dokumento officially? 69. Officially. Karon sa wala pa 1969. Sabton ba nga wa itugot? Ano ang tuba? Pag iyon niya mo 1969 nagsugod na dili pare mo pagkalawat sabton ba siya karon? At sa wala pang 1969 idili ang mga dili pare na mo pagkalawat. Ano ang tuba? Dili sabton nga gidili. Kaya giangkla ni sa Canon 845 sa 1917 Code of Canon Law. So doon na pag-iapin sitwasyon. Ang imong gipangutan na ganito ni when yun nga i-proclaim yun sa Santo Papa officially. Klaro na. So Karon 1969. nag-equal ka 1914. No? 1917. Very good. Klaro na. Sa ato pa sabton nga kaning mga dili pare mo pagkalawat nagsugod sa 1917. Okay, so wala pagdili. Klaro na. Dili 1969. Officially sa 1969. Pero ang pagdili, bisan as early as 1917 po. Ato pa sa earlier. Bot pa nila mo sabot sa lungtod. Nagkanang 1969 mo kalawat ang dili pare, dili to official pa. Ano ang tubag? Official gyapon kay gikan sa tubag nga tulo ka kondisyon man diri gigatid. Bisang termino kondisyon sa Canon 845 1917. Imo ba na isgutan ang 1917 kung mga dili pare magpakalawat? Karon, sabton ba ay nasa wala pa ang 1917 gidili ang mga dili pare dili magpakalawat. Ano ang tubag? Not necessarily po. It doesn't follow. Fallacy ng sekretor. Tungod lang kay 1917 Code of Canon Law na natin. Nga before niya lang. Musulti ka ng sekretor doon ako wala man gidili. Ito wag lang ko to ni. Wala gidili. Dili masabot nga wala gidili. Wa idili. Simple nga tugot gyapon. Sa wala pang 1917 wala idili. Wala idili. Posible pa abri, posibilidad pa na mo tugot. sabot nga sa wala pa 1917 gitugutan na mga dili pare sa pagpakalawat. Anong tubag? Sa based diri sa proklaman yun 1917 ang mga situation arising attorney dirigid formally nahibawan sa indeterminar. Ang akong question simple kayo. Pangutan na, buot ba nimo sabot nga sa wala pang 1917 gididan ang mga gidili na ang mga dili pare gididan sa pagpakalawat sa wala pang 1917.
Ano yung tubag? Wala man dahil dokumento nga gidid-an yun nga sa mga Santo Papa before. So, dili ta mo subot nga gidid-an. So, assumption na kaya pala ni Matuloy, which you need to prove. Pinangutahan ako nimo. Mo lagi, itubag na ko. Ayaw pagpawag ako mag-aryo. Pinangutahan na lang ko niya, buot ba nimo pag-mention nimo sa 1917 nga ang mga dili pare at pagkalawat samton ba dahil asa wala pa ng 1917 wa tugote ang mga dili pare sa pagkalawat. Ano yung tubag? Dili lagi sabton nga wat tuguti. Mahimog yung sabton nga tugutan. Oo, may ako tubag. Mahimong sabton. Mahimong sabton. Sa ito pa kondisyon ang imong tubag. Kondisyon, depende sa sitwasyon yun. Kaya sa Papa. Kondisyon ang dili klaro ang imong tubag. Dili, klaro gyapon kay kung ang sa Papa may mo determina na, wa man sa Papa nga ni-deklara nga bawal gyud. Sa pabra. Depende sa sitwasyon. Bingo mo kang kondisyon. Sabton nga dili kang kapaniguro. Nga kon ang mga dili pare nagpagkalawat pa. Ani alagi ato ri ang kondisyon lagi kung ang sa Papa way deklarasyon nga gidili gyud. Absoluto. Depende sa sitwasyon kay kondisyon kung kang 3:20 Latin Mass amo na bagaod sa una. Pero layo pa ni sa 1917. Anong ilambod pa nimo sa 15 Kinsa may nagbuot kung kaning 1917 makasulti ka o kinsa may nagbuot kung galing dunay nagbuot nga ang mga dili pare makapakalawat. Anong tubag? Sila Papa Pio 1917 nga nagpromulgar sa Code of Canon Law. 1917 Canon 845. Sa Papa may di ba naman promulgar ang Code of Canon Law kung sa Papa? Sa Papa. Si Papa Pio mo ay nagbuot. Actually ka ng Code of Canon Law. Oh. Nangutan ako nimo, kinsa may nagbuot sa 1917 nga ang mga dili pare makapakalawat. Kinsa man. Attorney, you know who will promulgate and make official the Code of Canon Law. Kung ibaho ka, yes, na may ibaho, okay lang. Ang Santo Papa lagi, di man yung Santo Papa. Okay, Code of Canon Law ko ni. Santo Papa. Kinsa mang Santo Papa ang nagbuot sa 1917 nga ang mga dili pare makapakalawat. Kinsa man Santo Papa? Kinsa man. Wa ko ka sure kung kinsa ba sa Papa Pio 9 or Papa Pio 12. Hindi nga time o nahibalo ka na to. Kanay imong in English nga wa dili ko sure sa to padili ka kapaligoro. Basta Santo Papa ang ngalan wa lang Kanay ko imong kasyo. in English nga dili ko sure sa to padili ka kapaligoro. Wala ko kag paniguro kung ito magbitaw ng paniguro pero Santo Papa ang labi siguro Santo Papa gyud kay di man mapromulgar ang Code of Canon. Dili pa kang kapaniguro imo gyud ipatuo nga si Papa Pio. Ani ang tubag, wala kayo ko siguro sa skin sa specific ka Papa, pero ang labing siguro na ko tunay, nagi Papa, hindi man yung ma-implementan ng Code of Canon Law ko ay Papa, hindi mo promulgar. Okay, karan. Sunod pa matana, sa nasulat yun, mga dokumento sa simbahan, kanus amang yun pahimog ate sa Santa Iglesia Katolika na gidili. Hidid-an ang mga dili pare sa pagpakalawat. Balikat to lang yung pangutan na balikat. Sigon sa mga dokumento sa simbahan, kanus amang gayon ipakanaog ang sugo na gidid-an ang mga dili pare sa pagpakalawat. Wala yung official na attorney, wala man diti. Isa ka na papapiusin ko, mandibot lang gidid-an niya. Sa to pa, buot mo ipasabot sa lungsod nga way dokumento nga ingon niya na. Wala ingon na yun, sa imo pagsabot, sa imo interpretation. Wala yung dokumento. Karon, ngayon kang way dokumento, musugot ka nga basahon na kung usa ka dokumento. Basta rightly interpreted. Dili ka mong komentaryo. Ang the statement alone. Musugot ba ka nga basahon ra? Okay, musugot ko basahon. Pero ayaw mag-interpret. Wala pa interpret. Alright. Okay. Ang lungsod baka mo interpret. Okay, attorney. Sige. Tanawa. The First Council of Nicaea, ang primerong tigom sa mga obispo sa Nicaea, tuig 325. Ang kanon, ang mga balaod nagipakanaog niya o 20 man siya pala 20 ka balaod, 20 ka kanon. Sa kanon 18 wala
kini mag-plans ka, Brad Alvin. Sa katinali, may orang itikasan ka. Canon 18. Ha? 325 na. Dili papa ang konsilyo yun. Tanang mga obispo. Saan siya? Ngayon siya. Glance. It has come to the knowledge of this holy and great synod. Synod Tigona. That in some districts and cities, the deacons administer the Eucharist. Kalawat to the presbyters. Kalawat ito sa mga pare. Whereas neither canon nor customs permit that they all have no right to offer, should give the body of Christ to them that do offer. Okay. Ang importante, sunod. And this also has been made known. Kung kiniusap na hibawaan that certain deacons na doon mga diakonong dili pare now touch the Eucharist. Mga dili pare mo hikap sa Eucharistia. Kana kalawatonon. Okay. Even before the bishops, kasabangan sa mga obispo mo hikap sa kalawatonon. Okay. Kasi po, let all such practices be strictly done away. Kanang mga buhatag hunumon ka, done away. Okay. And let the deacons remain within their own boards. Kanang mga dili pare nyo, diha sila pagkadikon. Dili kayo magpakalawat. Dili ba sugo ko? Okay, ato ba? Ang sugo sa Iglesia Katolika imong gibasa. Pero ang imong interpretation sa'yo, nga gidili ang sitwasyon na kondisyon na ito ni ang mga diakono nga nagpakalawat sa pare. Na diakono ba nga magpakalawat sa pare ba o umuhawid o gustiya tubangan sa obispo? Wala na sitwasyon niya. Di man lang katungos niya dahil unad to sa mga laiko po. Balay ko. May mga laiko na. Unsay ko, let all such practices be utterly done away. Okay. And let the deacons remain within their own bounds. Ang mga diakono nga ordinado manggali na dili pahikapon. Ang mga dili pare dili pahikapon. Suko man sa Iglesia Katolika. Mabisan gali ang mga diakono nga ordinado man na sila, mga dili man pare, dili pahikapon. Dili ba klaro na? Anong tubagaton eh. Dili lagi pahikapon diya sa dokumento. Kaya ka ng sitwasyon na anong diakono mo pagkalawat sa pare nga labaw pa nila o sa obispo pa. Wala na nga sitwasyon pero dili man nga diakono mo pagkalawat sa mga laiko. Wala gibutang nga na yung laiko niya. Gantos pare mo pagkalawat sa mga nagidili. Kaya ubos ko ng diakono niya mapagkalawat sa obispo pare. Wala nagidili niya. Bawal na. Antod ka rin ibabawal nga na diakono mo pagkalawat sa pare. Brad Alvin, natubag na ako. Ang hisgutan now touch ang mga diakono mo hikap. Oh, before the bishop. Alright. Even before the bishop. Next Sunday ba? Kanang praktisa, hunumon ka na to be done away. Kanang pag-touch. Yes. Pero ang mga dikon nga dili pare, dili mangali makahikap. Dili masugo man kana basta dili pare, dili makahikap. Anong tubag? Sugo na gituman na karon sa simbahan Katoliko sa mga sa tubaba karon kay ang diakono o extraordinary limes sa mga magpakalawat sa pare ug sa obispo. Mao na malhigdili na nga mga diakono mo pakalawat sa pare ug obispo. Klaro din ang gibasa to. Dili ba ang mensahe nga gidili ang paghikap sa mga dili pare? Ani nga, wag ibutang nga dili pare ang diakono nga mo pakalawat sa pare mo ni context litra po litra to ni kasayo pag hindi mo magsawot. Litra po litra man. Ang diakono nga mo pakalawat sa pare ug obispo. Balikon ko. Unsa po sa simbahan? Yung simbahan, this has been made known.
certain deacons now touch. O certain deacons. Ang mga diakono dili pare mo hikap sa kalawatunon. Sugdatanan. Okay. Sugdatan. Sige, let all such practices be surely done away. Kanang buhata hunungon ka na. Sugdag yun, sugdag Sabi yun. mo, pasabot, dili ipahikap. Sa mga dili pare. Sabos kalawat. Pero napauta na. Kopya na. Dili Taga-isa pare, na dili Dili ka po. Iya. Dili subo ka na. Di mo ka pangutan ng Touch. Do not touch. Dili ba? Aba, sugo na nga gituman lagi kay karon. Bawal na gani ang diakono o extraordinary minister magpakalawat sa parang obispo mga mo lagi sugutan ni ba. Bawal na karon. Gituman sa boss. Basa. Yung branch. Unsay pong Siwan? 18. This also Hut na has nagbasa, been tanan. made known. Ay, putla-putla. Nasayran usab. Brother Alvin, nasayran usab. Nga dunay mga diakono nga mohikap sa ostiya. Kanang kalawatunon. Let such practice be utterly done away. Kanang buhata pahunon kana sa tupadili may kapon ang dili pare. Ano ang tubag ato ni? Ah. Kanang pahunong Dili nga ba? pahikapon ng diakono. Dito The ba? deacons administer the Eucharist to the presbyters. Kung di pahunong sa wala ibuhat sa simbang katoliko karon kay nung diakono mo pakalawat to pare. Sugdatanan. Abuso na. Sa ato pa Ito man sa simbahan na. labot ka na sa imong pasabot, labot ka na sa mga dikon nga magpakalawat o Abuso na pare. Ubispo po. Ubispo po. Muli sakto itong ni Nadia. mo na yung pasabot. Yes, very good. Karon sunod That's pa the life of maklaro na. person. Sunod pangutana. Dili ba ka ng pagdiliah? Gisuble man ka na o giklaro man sa council o trend. Kansang dokumento niya ipakita ko nimo. That's it po. Ikaw na rin din. Dili ba nga kanang pagdilia, giklaro man kana, gisuble man kana, naklaro na yung mga pulong din sa laing konsilyo sa Trento, kansang dokumento niya akong gikutan, dili ba? Ano ang tubag ato ni? Given nga right interpretation ang imong paghubad kay basa ng statement na padihan po din nga sayop gani kani primero. Ang nangutan ako niya mo, dili ba? Gisuble man ka ng pagdili, dinha sa laing konsilyo sa Trento. Ano ang tubag? Way problema kung gisubli kay ang gidil na ginakan ng diakono nga mo pakalawat sa parang kubis kung gisubli na patayan niya pa lagi Dili ba gisubli man ka na? Yung panguha, ano sagot ko? O gisubli kung balanglit ang gisubli kung mao gini nga canon 18. Alright, gisubli. Okay. Karon, gisubli. Sugot ka aral sa kayuhan sa lungsod nga naminaw. Atong basahon. Na akong basahon nga iyong tawag. Ato niyo yan, Oh, sige, before kang basa, ato sa nang gyap alunsod, may pilag ka mga important na mensahe sa constant ba. Okay, sa pangutaan na ako nga dili ba nasuble man kini sa klaro yung mga pamulong sa Council of Trent. Kanya, naagda ko pagbasa. Akong basahon o sa pasupot sa pangutaan na. Brad Alvin. The Minister of the Eucharist. Okay. Sa ito pa ang magpahigayon sa Eucharistia. Okay. Alright, nagkantay na na only priests. Sama na siya, mga pare lamang have power. Mga pare lamang dunay gaom to consecrate and administer the Eucharist. Ang mga pare lamang ang makakonsagra o ang mga pare lamang maoy makapakalawat. Only priests. I-explain pa yun sa simbahan. Pangutan na. Dahil isa pa. Ibasa. Pasumot ko pa. Pagkamot sa ka. It must be taught. Kinanglan itudlo. Simbahan manisultin na na. That to priest alone has been given the power to consecrate and administer to the faithful the Holy Eucharist. Masama na sabihin saya,
Mababisa, lungsod ko para mga sabot sa lungsod. Kinahanglan itudlo nga ang mga pare lamang mao'y natagaan o gahom sa pagkonsagrar o sa pagpakalawat. Pangutana, dili ba klaro man nga pare lamang? Alang tubag attorney. Ang imo ligis ko rin na quote o quote ni Canon 18. Lahi mo ni Canon 18 kay Jacono mo pagkalawat og pare. Dili man na mo diskutar sa Canon 18 diha. Di anak pa sa di anak inihon Dito ko kami ang plaga nila. Ay pagbalik na to sa siya. So Ano karon dili ba na klaro man sa klarong pamulong sa Council of Trent may tungod sa pare lamang? Ang gibasa. Okay, tubag na. Okay, Iglesia Katolika kaning namulong dili papa. Okay. Wala, very question. Nagayon din it must be taught. Iglesia Katolika, kinahanglan itudlo that the priest alone has been given the power to consecrate and administer to the faithful the Holy Eucharist. Sabi ni siya pa, kinahanglan itudlo nga ang mga pare lamang mao ni tagaan sa gahom sa pagkonsagrar o gahom sa pagpakalawat sa mga matuon, pagkalawat sa Santos Eucharistia. Pangutana, dili ba klaro man na? Anong tubag? Klaro kayo, ang gibutang niya as absolute ordinary minister of the Holy Eucharist. Pare ra gyud, dalang duha ka verbo nga mukonsagra o mo administer. Ang extraordinary minister sa mo konsagra, mo administer ra. Okay. Oh. Sa ato ba? Lain ang ordinaryo minister o lain pa ng extraordinaryo. Ito ba? Which is excluded. Paglitok ni mong klaro kana, masabot karon nga ang mensahe ni anang pahayaga klaro. Ako nga gitubag ato ni klaro lagi. Klaro lagi. Oh. Ako mo qualify ko nga sa pagkakana. Pag iyon ni mong klaro, masabot nga kanang pahayaga klaro kanang pahayaga. Anong tubag? Klaro kayo, pero ang gibutang diha as ang meaning absolutely ordinary minister ang pare. Wa man mag-exclude ang extraordinary kay ang verbo diha duha man atuli consecrate ug administer. Ang extraordinary minister di man mo consecrate mo administer naman. Mag-exclude yung statement. Sunod pangutana, mabasa ba din ha ang extraordinary minister? Anong tubag? Di necessarily basahon. Kay dili sa laing dokumento sa Santo Papa di pwede rin mabasa. Kanon 230 itubutan lay minister. Mr. Magdaleno, Sa lain po nga dokumento. basic ka ni question na. Ang pangutana, kanang pulong extraordinary minister, mabasa ba din hining dokumento ha? Anong tubag? Di necessarily nga basahon. Bisan di mabasa lang dokumento. Pero it is not excluded by the formula, doctrinal formula does not exclude. Mr. The Moderator, extraordinary minister. answer Bisan is di mabasa. not responsive. No, it's not Di mabasa. Di lagi mabasa. Mabasa ba? Dili mabasa. Dili. Ako na. Oh, pero it doesn't mean it is. Order. Mabasa. Ay, butan, mabasa bag dili. Mabasa. Imog yung ipatuo ka ng dili mabasa. Anong tubag? Sa laing dokumento mabasa na iminsay Caritatis. Fides Cosus, Santo Papa sa Roma lang gihapon. May sundo na tuloy ko. Katoliko tang tinuod. Okay. Dili lang ta mo limit ka sa Mabaro isa 5 minutes. Kanang Caritatis, pulong ba na Iminsay. pulong ba ka na sa konsilyo yun, tigom sa mga obispo sa kalibutan. Ano yung tubag? Kung saan, lampas ang tulog ko pangatana. Santo Papa man na, ex-cathedra, infallible na. So, pwede na dawaton nga pala itong Katoliko kung masinugtanon ta sa Papa sa Roma. Karon, mayroon kang ex-cathedra ka na. Sayong na. Makapresentar ba karon og dokumento na kana ex-cathedra? Aning tubag. Ah. Klaro kayo, minsan, sa mismo sa iminsay Caritatis sa 73, gibinisaya ko na lang ni. Gibutang dayo. Klaro kayo, it is same appropriate to the Holy Father to establish extraordinary ministers who may give Holy Communion to themselves and to other faithful under the following determined conditions. Gihukman sa Santo Papa nga makatulunganon nga magtukod ug ma-extraordinary ministro nga mo pagkalawat sa ilang kagalingon ug ato sa mga magtotoo ubos sa nalatid ng mga kondisyon. Di promulgar na ni.
Isunod sa question. Dili ba ang Papa namulong din ha? Dili na. Dili man nga nag-agda siya. Ginahanglan man sa ex-cathedra nga agdahon ang tibok kalibutan aron nga ex-cathedra. Agdali ato ni oy. Klaro kay agda. Bunga na siya. Gihukman sa Satupapa nga makatulunganon ang pagtukod og Solarium Listro. Kinsa mo pagkalawak sa pagkalingon ug ngadto sa ubang magtuto ubos ang nalatid nga mga kondisyon. Okay. Klaro sugo magalira Pagkatawa, hain man din ang ex-cathedra. Ano yung tubag? Ang imong pangutanan ibalik sa mali panirining alit na politics kanila. Pero masabot diri kay ang tanan niya sa nalatid kinahanglan establish ko extraordinary ministers ingon sa Satupapa nga may muhukom ang Papa sa mga din ha ang ex-cathedra mo ito ano yung tubag? Wala ginang litra politics sa kanila. Pero masabot kay kondisyon ko man. Katuman ka. Okay na. Mubalog pa sa Ay ka na po abarog. Ato ni para 5 minutes para mo close po dyan. Okay. Andam cross. Ang mga dili pare, dili pahikapon sa Ginoo nga maong Eucharistia. Kana pagtulunan dili kay Papa ang pagtulunan. Patulunan gina sa Iglesia Katolika Pilipina. The whole assembly, ang meetings tanang mga obispo, ang ilang tiningog na meeting mo ay tingog sa corporate body na po ang Catholic Church. Alipon ko, ang tigom sa tanang mga obispo sa Tibok Kalibutan, ang ilang ipakanaog nga doktrina, doktrina ka na dili Papa nagnimo. It is the Catholic Church as a corporate body. Unsay mo sa Catholic Church sa Canon 18 ni ining Council of Nicaea. Malikod ko, klaro magayon ha? It has come to the knowledge of the Holy and Great Synod. Bidangat ang kasayuran ining tigom sa mga obispo. In some district, doon ay mga distrito, cities, doon ay mga syudad, na ang the deacons administer the Eucharist to the presbyters. Na ang mga diakonong dili pare, maoy mo pakalawat sa mga pare. Whereas, neither canon nor canon permits this. Dili ka na, wak ka na itugot sa canon. And this also has been made known. Ug kinin nasayran usab na ining tigom sa ng mga obispo that certain deacons now touch the Eucharist even before the bishops. Madunay mga dili pare india kuno nga muhikap touch. Muhikap sa Eucharistia kanang kalawatuno. Let all such practices kanang mga buhata utterly done away. Pahunungon ka na ang mga dili pare muhikap dili ka na mahimo. Okay. Alright. Kung niya kanang doktrinaha gisubli kana nga klaro na kayong pagsubli sa laing konsilyo sa tingog sa tanang mga obispo, Mr. Moderator, sa tingog sa mga obispo dito sa Trento tatuig 1545 gisubli ka ng balaura sa klaro yung kayong pamulong sa pagsubli niya itabla na Brother Alvin only priests have power to consecrate and administer the Eucharist. Ang mga pare lamang dunay gahom sa pagkonsakrar o gahom sa pagpakalawat. Mga pare lamang, only priest. Sa ito pa, pag yung mga pare lamang, sapo, why diakono, why bisan kinsa nili pare. Nasilkig silang tanan, pare lamang. Umiyon pag yun ang simbahan. This is doctrina on the sacrament.
doktrina ini. Dili kini disiplina, doktrina. Husay pag yun, sa klaro kayo paghusay, na ngayon, it must be taught, kinahanglan itudlo. To priest alone has been given the power to consecrate and administer to the faithful the Holy Eucharist. Kung sa nas Binisaya, kinahanglan itudlo nga ang mga pare lamang maunatagaan o gahom sa pagkonsagrar o gahom sa pagpakalawat sa mga matuod. Maure, pare lamang. Mangita pa kag laing meaning, mangita pa kag extraordinary, nagklaro man ka na. Ha? Pangitaon ni mo ang pulong gawa, yun na. Nga, niyo namang simbahan yun, dili papa. Simbahan yun nagayon nga, only priest have power. Ang mga pare lamang doon ay gahong. Nya, mugawi pag yung extraordinary. Hindi na ka binuang na lang eh. Mag-extraordinary gawa din ha. Okay. Alright. So, naklaro. Nga, kining sugo, dili sugo sa papa, sugo sa Santa Iglesia. Sa ingon ko, the bishops in the assembly, universal council, ang tingog niya, tingog sa corporate body, the Catholic Church, na dili ka na mausap o papa. Why papa? Bisag pilang pakalibo ka papa, di ka usap ni anang panudlo sa simbahan. Kaya iya ka na sa simbahan, dili ka na sa papa. Andam ko sa pagtubang sugatan. Ego kayo ang 5 minutos. Ako na mo tara si Brad Efren. Brad Efren. Daghang salamat Mr. Bumbo Saldi. Ato recognize mga idol ni ato rin kalso nga bagitang debatidor si ato na. Si Brad Radio si Brad Boy Builder. Sumala si mong pamayag ato rin Marcelo Bacalso. Aningon ka na ang dili pare dili bawal gyud kupot sa hostia. Pangutana, kining pagkupot sa hostia doktrina ni o disiplina? Tubag. Wala na ko tubag. Ako ang gibasa, doctrinal. Doctrinal. Okay. Ako ang gibasa. Sa to pa doktrina manit sa Latin. Sa mga doktrina. Pangutana, makabasa ba ka aking paghikap sa minister ato rin Marcelo Bacalso sala kini ay doktrina man matud ba nimo? Sa pagkangan nga paglapas, sala ka na. Sunod pangutana, dapat kay standard nga dokumento nga makapakita gyud. Sige. Nga kanang mga minister mukupot doktrina gyud mabasa niya makasala sila pagkupot sa maong hostia. Manan ako. Wala ko mapahayag nga kanang mga pare lamang natagaan o gahom sa pagpakalawat, doktrina ka na. Doctrinal. Wa ko mutana. Litra ato ni. Imo pare may mong gitubag. Ang minister ang bakit very specific. Makabasa ba ka nga adunay dokumento ang minister mo kupot sa hostia. Nya doktrina man to ba niyo makasala? Tuba. Ego na. Pag-ingon sa Iglesia Katolika nga ang mga pare lamang doon ay nagahom, wala sa po, nasilhig. Nasilhig ang mga detalye sa pare. Ex-katedra kanina. Mga pare. Pagkatan mo sa nagong ron. Specific question mo. Paminaw. Kung doon kay maayog yung pangrason, kanang puro nga pare lamang maoy nga Tagalog nga wala sa po. Taran sa silhig ang mga dili pare. Makahatagan dokumento nga apil silhig dili pare. Ang dokumento kapag ito namin silhig. Nagkiklaro na. Wa pa rin sa gisgutan. Wa lagi isultingly minister. Pero sa pag-ingon nga mga pare lamang silhig ang tanang dili pare. Silhig. Di mapugos sa to niya. Ya, kanang minister dili man na pare, ni silhig. Sunod pa ko na ito kining sa imong kauban si Bert Canoy, iisa man sa kay kiba mo kinam kanyang libro ha siya kining Latin English booklet misal ikot lo si Bert Canoy sa imprimator o si Monsieur Cristobal Garcia, Cardinal Vidal ingon dili nga no one is allowed to hold the sacred host except the press. Any form of discipline. Oh, discipline? Discipline man ay ato rin Marcelo Bacalso. Mo yan gini o dili?
Parang Alonso makasabot Disiplina yun ni Doktrin. Binisaya o saan makasabot Alonso. Oo, bila sa'yo ano ko. Huwag ilain, bisan usag yun, nga gitugot sa pagkupot sa sagradong butang kaning Hosea, moro yun ang pare. Unya, forma kaning disiplina kaning kuha na, tabi pangutana, nagkasupake mong berkana yun o wala? Kaingong ka kaning doktrina, pagkupot. Unsa pong Cardinal o ni Monsignor Garcia, maway gitugutan sa pagkupot. Dito pa sa Dala babaw. Dara. Masala to, ha? No one is allowed to hold the sacred host kanang kalawatonon. Why bisan kinsang gitugutan sa paggunit sa ostia kanang kalawatonon? Except the priest. Pare lamang. Any form of discipline. Discipline? Nakasabot ang English. Any form of discipline, bisan unsang paagihas disiplina, is sacrilegious. Rectus! Mula lima, sa ito pa, mga kay disiplina nga naglabas ni anak sacrilegiyo pa na. Tuwa ka kasabot yung Disiplina. English. Kamo mo in English. Usay pong sa Cardinal, no one is allowed to hold the sacred host except the priest. Binisaya, why bisan kinsang nagtitugutan sa paggunit sa kalawatunon gawas sa pare. Any form of discipline is sacrilegious. Sa ito pa, bisan unsang klasiha sa pagdisiplina nga masupat niya na sacrilegiyo ka na. O yung kang extraordinary, sacrilegiyo ka ng extraordinary. Pero wala pag rin natubang katorne na litra ang liminister mo kupot magkasala. Niya, doktrina pag yun. Doon na kayo Tama sa argumentation ng Dili ba nga klaro magkayo in English? Sa pag-ingon nga no one is allowed to hold except the priest, while lain nga makagunit sa kalawatonon ng pare lamang, mangita tayo kagpulong lay minister nga karon na sampo naman. Wala problema na. Wala yung panahon sa konsekrasyon. Usap na ng klase sa iyong pangulo, mangita pa ka. Panahon sa konsekrasyon, sa pare, doktrina kana ang bagong biro may tulawan sa dugo ni Kristo. Pero pagkupot sa minister, dili ka na doktrin, huwag kayo dokumento pinahantod karon. Ang imong kardinal, ang atong kardinal nagaingon, nagrepetir ka na sa gisulti sa Iglesia Katolika. Diin, sa Council sa Nicea, sa Council Trento. Kung sa pong sa kardinal, no one is allowed, why bisan kinsang gitugutan, to hold the sacred host, why bisan kinsang gitugutan sa paggunit sa kalawatunon, except the priest, gawas sa pare. Konsekrasyon, panahon sa konsekrasyon. Hindi ka nang pagkasulti, sabot! Basta ngayon Ay, pare! Ayaw na kami! Magkabili ang pangutana Makita ko ang extraordinary Litra minister! por litra. Specific ang pangutana. Ang limis ang mukupot sa Hosea Ato ng kardinal! Sulti! Sulpong last na pangutana. Sunod ko na na! Last. Ang si Pope Benedict XVI, nitugot maning mga liminister mukupot sa Hosea. Pangutana, nasib si Pope Benedict XVI Saan ba? ang pangutana, Mr. Modereto? Balik ka sa Ang atong Pangulo, premise sa premise. Sa pamino, para makatuon ka. Sa akong pahayag, ako hisgot o Pope Benedict XVI. Pagluto na, yung Kung pangulo. maungkas lang to, I can be asked questions on what I have said. I have not said that. So, saag mo yung pangutana. Pagkatubag mo na kung di ko mo tubag sa saag mo pangutana. Sige, last mga pangutana. Sumala sa gamit mo, art of argumentation and Philippians 200, the reputer, kaya mo hatag og ebidensya yun. Karong pangutana, makahatag ang ebidensya, nga ang minister, nagkupot sa Hosea makasala. Balik. So pagka nga, balik ko. Makasala bang lay minister? Tubag.
sa pagkangan nga gilapas ang sugo sa Iglesia Katolika. Klaro, nakasasya. Okay. Dito po kanya si Angel Batingin, o niya si Mga Kasa. Alas ka ka sa pipila ka mga importante nga mensahe. Sige ako, standby. Mata na. Kaning Duterte, ato na, gisgot man din ito nga section 3. Nga ang mga laiko maka-administer o makalawat. Ang ako pangutana ni mo ito ni, muuyon ka ba ni? Ani, dili ba? Malawad mo sa simbahan. Tuba, muuyon kong nasuat din ha, pero dili ko muuyon nasugo na sa Ginoo. Iyan as Papa. Sige ito ni. Hindi lang ko kutob kay kanala ko pumunta na. Sige, balik. Kasunod. Sakto ka lang pagkatubay. Hindi mo Batingin. Basta nasuwat to. Nasuwat man. Announce ko sa mga listeners na to sa Radyo nga Mao gani isa aron may baong lungsod. Mao ni si Brother Ray Batiken, usa ka pangulo sa mga broadcasters. sa Sukna, no? O nga, sa mga listeners na to, gusto mo makikita o replay aning debate, at lang mo sa internet ninyo sa YouTube, no? Live ninyo dito ang debate sa Bumbo Radio. Sa dito tanan, no? Debate sa Bumbo Dili Radio. man na debate. Pero ako muli akong Sinuktan na yun. muli akong nakuha lang. Okay, kining pangutana lang ko point of clarification, no? Kay ako din ako Katoliko o niya dili na ko mo lantugi or mo sukot og maayo. Just to point of clarify lang na kining ni ko na to kining ibasa na mo ganina nga mga gibadlong sa simbahan ng mga practices. Ang closing ato nga these practices should be done away with. Nya kining apil ba ato ni ang pagpakalawat na sa mga dili pare ngadto sa mga miyembro sa simbahan. Kay ang ingon gud sa mga gitawag nimong modernist, labi na yun nilang berso, na ang ingon na ako dito ko no, na kung ang diakono mapakalawat sa pare, mao kuno na gibadlong. Pero kung ang diakono mapakalawat sa miyembro sa simbahan, mao kuno na giapil. So, una na siya na pangutana. Ikaduha, katong imuli mo nga dugma ato ba nga kining only priest have the power to consecrate and to administer the Holy Eucharist. Dili ako nag-iyon na Imong gisitar. Akong gibasa ang panudlo sa Santa Iglesia. Imong gikop ang teaching sa simbahan. Now, kanang ginalisan to ninyo ni Carlos na dugma ba na or dili. Last time na sinuktanay ninyo ato you mentioned that there are qualifications for a dogma o for a teaching to be qualified as dogma. Katong only praise na the power to consecrate and to administer the Holy Eucharist, does it met the qualification for being a dogma? It means ang dogma, duha ka elemento sa dogma, dili kinahanglan ispilingon ang purong dogma. Kanang spelling D-O-G-M-A, wa kinahanglan duha ka elemento. Unsa man, page 4 kana sa Fundamentals of Catholic Dogma. Usa ka elemento na this is a revelation by God. Kini o kanang panudloa, revelation by God. Ikaduha, na the church urges all to accept that revelation. Kanang duha, dogma na nakapahimo na sa dogma. Okay. O unsa ang akong gibasa? Unsa akong gibasa? Ngayon na, kining pare lamang mao'y makapakalawat, doktrina ka na. Ako na gibasa, gipapla ka na Brad Albert. Doktrina ka na. Unya, nag-agda ba ang sibahan na ipadawat ka na? Nag-agda. Kini mo mga sibahan nga, it must be taught. Kinanglan itudlo. Dawaton, kini. Nga, priest alone are given the power. Ang duha ka elemento sa dugma na say, dugma ka na. Nagisumpak na rin binag o karon modernism. Okay.
Next mo si Brother Casa. Emo ya so Brad. Daghang salamat mong Pujon Sandi. Mga kaigsunan, nindot kay ang giingon niya ito din karasyon na matod pa niya, naingon di siya rin nga walay minister nga gitugutan sa pag-distribute sa hostiya. Gawas lamang sa pari. Ang pari naging kuno. Na akong kalibban na kaigsunan sa simbahan, sikong sulisol simbahan, yano-yano naman ang minister dia og hikap ng hostiya. Yang ano man ito, diin man yung balaod, nga balaod man ka ni simbahan, nga sila lagi mismo, muhikap mo lagi yung kadili sa tugutan. Kung nangikap na sila diya. Anong mohikap man sila? Ang tubag na ana naa sa pare nga nagpahikap. O ang tubag naa sa naghikap. Dili ko mga risgar paghatag kay ang tubag ni ana naa sa pangutok sa pare nga nagpahikap o pangutok sa minister nga misubot nga mohikap. Wala na. Matod pa lagi na attorney nga naan na sa pare kay gitugutan man sila. Dili ka attorney nga kini minister. Doon na sa sila gitamod na ilang dokumento nga gitugutan na sila sa mga Santo Papa ba? Nga kaning imo nagasumpaki tingali ni attorney. Pangutana, dili ka ang minister doon ay dokumento. Ang tubag niya na ang minister na may mga tubag. Siya rin ikaw. Ikaw. Ako din kay bayan mo kadito sa laban niya. Matala ko yung attorney ang Sir Bacalso. Magal mga simbahan ng Katolik ko, nagdili sa mga dilit palit, mag-wake sa Eucharistia ko. Siya. Kalon, kung sampo lang, naitaw mag-dilit palit, nag-hikap, at salintali sa Eucharistia, Eucharistia. At salintali ba, mag-tuloy ba-hikap. Kung saka negatibo, mga negatibong nagtabot niya, mahigungan. Kumana na ko, kung nasayod siya magidili, tuyo niya paghikap, natural ang pangrason na to nagtukan na nagkasa siya. Balikon ko, ang lay minister na nasayod, nagidili paghikap, kung tuyo niya paghikap, ang rason na to nagtukan na nakasa siya. Ako mga tana, naman tayo negatibo, mga negatibong mga angkod at ang physical mo. Yung pagbati ba? Naman negatibo, kung yung tayo sa mo. At yung pag-ikap sa hostiya ba? Accidental yan. Negatibo. Baka na, yung sa mo ba naman laman sa itong negatibo. Nawa. Magdasal sa ko ba? Sige, ito ang negatibo. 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 Sabay. Napay mahitabo. Ano, kung naas negatibo? Mga serialis. Kanang negatibo, kinat sila na, mabinisaya na supak man. Ano sa may naas na nagsupak? Ano naman, mga daotang itabo, mga hirgungan ka sa mga ikaw na. Daotang hitabo sa to ba disgrasya lang. Gawa disgrasya wa tuyo Kung wa tuyo ang atong yanong pangrason nagtugan away sala. Tuyo Okay, at sa tikan o panahon ang atong Ginoo nga mga tala may pala makalso. Ginoo. Unang pangutana. Unang pangutana. Kaya gipangusgan magid ninyo nga ang pari lamang nga makagungit din makahatag ngadto sa parang gitawag ninyo pagpangalawat ngadto sa mga tao. Sa ato pa diin man magikan ang inyong balaod nga pagtugot ang pari lamang. Basa na nako. Santa Iglesia Katolika, ibasa ko ang dokumento. Santa Padre Diyos. Ikaduha,
Siya pa wa pa ka. O ang ituno sa Iglesia Katolika, itan ka na sa Dios. Karon kay si Jesus. Atong subayon, si Jesus naghimo siya og kanang panihapon nga nikuha siya sa pan o sa bino. Karon, kay nikuha man siya sa bino o gitagaan man si Jesus o katungod, di man to pare, kay yung ka man pare lamang. O, di man to pare. O, prinsipi man to siya. O, pare lamang. Unya dayon, nikuan man siya nakasama si Jesus. Nakasama si Jesus. Ang pangutana sa pangutana. Nakasama si Jesus, kaning ko man pare lamang ang makagunit. Una si Jesus, di ba to pare? Kuan man to siya prinsipi sa langit. Nabang pare. Siya pare. Para kay ba ayaw, suka pa kay ba ko. Ang pangutana, may ang tubagon ko sa pangutana ko. Ang pangutana, ito ba? Wa di ka masayod nga ang mga apostol, si Kristo may naghungit nila. O lagi, apan niyo ka man pare lamang. Sa tapawa, maghikaw. Di mo Pare lamang, pare lamang. O lagi, di man to pare. Kay prinsipi man to sa langit. Di man to tawag pare, lain man pare o prinsipi. Kumana ka mo ingon nga, si Adi, Kristo ang akong naghungit. pangutana, Osbon ko. Niingon ang imong tuan, ang makagunit lamang sa siltiha, Kung mayo adto ka sa magawis mga pagpangatag. tarungan imo. Ang pag... Pamino! Di, ay sa pa. Wa pa kay kumungan sa pangutana. Niingon ko sa pagpangutana nako. Niingon ka nga, ang mga pari lamang ang may katungod sa paggunit sa pagpangalawat na sa mga tao. Ang pare lamang. Ang pangutana mao ni. Si Jesus di man to pare, prinsipi man to sa langit. Unya ngano mamiguman? Ngano nakahimo man to? Okay. Prinsipi sa langit. Ibrohan nun, nabang pare. Karon ang pangutana. Prinsipi sa langit. Okay. Kat sa iyang pagka-prinsipi, dili ba pare? Dili sa pare, kay lain ang pare, lain prinsipi. Karon, ikasulti nimo sa lungsod, unsay nakakayos pare nga pare? What makes a priest? Oh, the nature. Ang pare, may katungod sila sa gimbuhaton sa pagsupak sa balaod sa Dios. Kaya ang gihatag diri, ang gihatag diri sa pagtuman sa balaod sa Dios, kadtong mga apostol kay mismo Jesus, gihatagan og katungod ang mga apostol. Adire ay sa pa. Ang mga apostol ay sa pa. Ang mga apostol gihatagan sa katungod. Kaningon ibilin ko kining Yahweh. Dili ang mga pare. Kung dili ang mga apostol gihatagan og katungod sa paghimo sa gibuhaton. What's the ba? Ang akong pangutana sa English mga anak, what makes a priest? Sa Felicia pa, unsa may nagkapahimos pare? Nga pare, wa na nang tumaga. Sa pagsupak lagi. Pagsupak. Gawa man sila magsulag. Pao lagi. Yung ka nga ang pagsupak mo yung nagkapahimong pare, biyaan natin ka. Bakit sila magsulag sa gawon? Importa, wala ka sa tingin para sa mga